President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gipasalig sa mga Cagayanon nga mabalik sa normal ang ilang supply sa tubig sa pagbisita niini sa Cagayan de Oro City. Samtang Pangulo nang hatag sab og ayuda sa mga mag-uuma ug mananagat nga apektado sa El Nino sa Northern Mindanao. Ani ang report. Sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Cagayan de Oro City, usa sa gisgutan niini ang posibleng pagdumala sa Local Water Utilities Administration o LUA sa Cagayan de Oro City Water District. Kinigumikan sa nagpadayong isyu sa Cagayan de Oro City Water District o water supplier niini nga Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated o COBI. Sumala sa Presidente, kini lamang ang nakita niyang paagi aron mapadali nga masulbad ang problema. Kinumduman nga Martes sa buntag, diputlan sa COBI ang linya sa COWD. Hinungdan nga pipila ka konsumante ang nawad-an og supply. Akin ding inatasan ng Local Water Utilities Administration na pag-aralan ang posibleng pamamahala nito sa Cagayan de Oro Water District upang sa lalong madaling panahon ay mapag-aralan ang solusyon sa sitwasyon ng supply ng tubig dito sa inyong lugar. Dili lamang supply sa tubig ang nantawon sa luwa, apan hasta na kung sakto ang water rate og serbisyo alang sa mga konsumante. Naistorya na sab kuno sa Pangulo ang business tycoon nga si Manny Pangilinan og tag-iya sa COBI may tungod sa problema. Nakipag-usap po tayo kay Mr. Manny Pangilinan ng Cagayan de Oro Bulk Water upang manumbalik ang normal na supply ng tubig habang humahanap tayo ng pangmatagalan na solusyon dito sa problemang ito. Pumayag po si Mr. Pangilinan sa ating pakiusap at handa po siyang makipagpulong sa inyong alkalde upang matuldukan na ang suliraning ito. Gawas niini, gipangunahan sab sa Pangulo ang pagpanghatag og ayuda sa mga mag-uuma og mananagat nga apektado sa El Nino sa Cagayan de Oro City. Ana sa kapin, 13,000 ka mga Cagayanon ang nakadawat og tig 10,000 pesos nga hinabang. 10,000 gikan sa District 1, samtang 3,000 gikan sa District 2. Atol sa mong programa, usa-usa sab giapod-apod sa Presidente ang ubang hinabang alang sa probinsya sa Bukidnon, Misamis Oriental ug Camiguin nga gidawat sab sa ilang nagkadaiyang gobernador. Una niini, nauna na sab nga nang hatag og ayuda ang Pangulo sa kapin 10,000 ka mga mag-uuma ug mananagat sa Lanao del Norte nga apektado sa El Nino nga gipahigayon sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology sa Iligan City, Lanao del Norte. Ang matag usa ang makadawat og 10,000 pesos gikan sa opisina sa Pangulo. Gawa sa PAFF, makadawat sa bug-ayuda mga benepisyaryo gikan sa AX ug tupad sa nagkadaiyang local government units sa tibuok Region Gs. Sinusuyod natin ang buong kapuluan upang maghatid ng tulong sa mga napinsala ng matinding tag-init at tagtuyo na nangyayari sa El Nino. Kauban si Jaybert Pairat ug Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.